So, nako na istorya na isa ka lola. Itago lang nato sa pangalan nga si Lola Arlene. So, si Lola Arlene na siya siyang 50s pero iyahag yung gibuhat ang tanan papalanggit sa iyang anak o sa iyang apo. So, ato paminaw ang iyang istorya sa kinabuhi. Hi, this is Owen, and this is Emoha Podcast. So, atong istoryahan ang determination ni Lola Arlene but before that, atong paminahon kung kinsa mo ganito mga sponsors. So, nako nakita sa usa ka Facebook group na nainangita og dugo. So, ako siyang gi-contact and then mo to siya kung na-contact nako si Lola Arlene. So, nangutan ako niya kung unsa day detail sa pasyente. So, niana siya nako na 8 years old daw iyang apo, babae, and then ay sakit nga leukemia. And kabalugin mo, basta sa katong mga taong nakadungog sa ako ang episode 6 about bloods and needles, and then niana jud ko dito na naadyo kay mga histories about leukemia kung kinsa tong mga gidunitan ako about leukemia. So mo to siya nagkita mi sa public hospital and kabalo na ka basta public hospital sige jud kag follow up no and then daghan kay mga processes nga kailangan gyud i-fix sila ha, di ba? So mo to siya naglisod gyud mi ato and then nangayo sa siya mga dugo sa mga dagko na medical institution pero pag-abot day sa hospital wala giabono and then si Lola Arlene taon ang iyahang effort wala gyud ay tungod kay wala giabono sa hospital. So, daghan kay ni-contact sa iyaha nga naimo-donate og dugo pero wala lang gyud siya is because mahal kay ilang mga gipangayo. Nasa mga 3,000 to 10,000 pesos. So, imagine that nagpabayad pa gyud ang mga tao about sa ilang dugo. So, ang uban pa gyud na yung mga pasyente na na-scam pa gyud ani ng mga ahente sa mga dugo no. Pero dili na to na sila istoryahan kay because this episode is not for them. So, pag-contact na ko ni Lola Arlene, wala jud ko nagpabayad. Yana jud ko niya na libre ko, dili ko magpabayad. So mo to siya nagkita mi sa blood bank and then nahuman na akong screening and then sa gawas nag-istoryahanay mi. Naghilak siya sa iyang istorya nga sa tanan niyang mga kaagi nga kung kada adlaw na nagbiyahe siya na hatan lang gyud og pagkaon ug mga gamit ang iyang apo. So naka-mention pa gyud siya na nay mga bata namatay sa ward sa katong ward nga dito na admit ang iyang apo. Naloy sa guna sige lang taw siya hilak ug sigam po na dili tani kwaon ang iyang apo. So iyang pangitaan lagi pamaagi papalanggid maayo ang iyang apo. Ang mama sa bata nasa ospital kay dili pwede maggawas-gawas ang mama or kinsa man gani mga watchers no. And ang papa sa bata nagtrabaho as a security guard and ang papa sa bata mo sa anak ni Lola Arlene. So ang sad part pa gyud is that ang papa sa bata napag-history of hikog. So suicidal pa gyud ang papa. So kung say mahitabo sa bata, nasa mahitabo sa papa which is ang iyang anak ni Lola Arlene. So ka-imagine jud ko kung unsa kabugat ang gidala ni Lola Arlene. So mangita taon siya og pamaagi kung asa siya makakita og kwarta para lang sa iyang apo. Even ako nakahilak jud ko katong nag-istoryahan namin na dili gyud sayon ang iyang giagian. Nakulbaan gani siya na basig ma-scam daw siya kay daghan kay mga scammer karon dinhi sa siyudad. But I kept my promise. I show up on time sa blood bank and then wala sa gud ko nagpabayad. Si Lola Arlene actually is my inspiration of this week and maybe I could say this month. So, ang ako lang is gitagalan gyud kog inspiration ni Lola Arlene no, na you cannot quit for your purpose no. Dili na to kaya nag-give up na to atong mga importante kay sa kinabuhi no. We are always ready for this sacrifice and we have the determination of something no na we have that purpose na bisan tuog naglisod ta sa kinabuhi and then naglisod ta kung unsa atong buhaton pero ato gyapong buhaton no. And si Lola Arlene taon na dili niya kaya mawala ang iyang apo ug ang iyang anak. So that's why she keeps on fighting. And I just really want to leave this thought na lang na the story of Lola Arlene at her 50s na she gave you the determination of something ba na bisan unsa magani kalisod sa kinabuhi, giving up is not an option. And bisan magani dili na siya life and death situation no, gitistingan na gyud ta kung unsa kita kalig-on. And I know we are stronger than we think. And finding your purpose is the best way to keep alive and always find your purpose and find your destination kung unsa magani no. And I know I have those depressed moments and also the suicidal moments no na makaingon ko nga dili madayangay but if you have that purpose I think and that's the way na it's the best way to keep you alive no. And what I can say also those moments that it's really good to stay alive. And again, it's giving up is not an option. So yeah. And I hope that resonates your belief no. So diha matapos ang atong episode. So basin ganahan din mo follow sa among Facebook page, YouTube, Spotify, Instagram and Pinterest or any platform na naana mo no. So please leave us a comment also and share and also follow us on those social media channel and then ganahan din mo share aning episode for those people nga naagi mga depressed moments. You can always share this episode. And ayaw kalimti basta magluto, maglimpyo, manghugas, manglaba, magkaon, mag-inusara. Yan na podcast para sa imo ha. I'll see you in the next episode and I always love you. Bye-bye.